kaya magani oh. Okay raman diri ug kon. Okay, bugnaw naman oh. Dagat. Ay ganan kay kag dagat. Oy, very good. Dili sa paguna ba? Auli na na. Dagat pa. Ligo. Oh, ligo ta. Ligo ta. Ligo ka. Oh. Ganahan ka? Ikaw pod, ligo pod siya. Ulen. Ligo pod. Hindi ko. Laman ko. Asa naman sila? Asa man ta? Na, biyaan na ta. Biyaan ta. Yan, magpayong wala na may kwan. Sam. Ano mga ulan? Tagam. Wala lagi ulan. Ikaw. Halinani di ay. Wala lagi ulan. Naunsa man. Sunscreen. Uy, wala pagay ko kauli og Pilipinas. Ay, ito naman kay ko. Ano ba? Ilang mga dito kayo ay mga Asia lang. Ha? Na may hunasan sa atuang. Nagtaguyod na siya. Gapoy na binat siya. Hidagan yung hunasan sa atuang. Ay, nindot diri oh. Mao gini ako nakitaan sa TikTok. Kininani nang? Uy. Udah puas ako to. Inandit po dito oh. Ay dili man mo dagan kay dili dagan ha kay mamo madasamag na pug ka, mayayay ka. Lakaw lang good. Oh na, dagan na pud ka oh. Mayayay ka. Ha?